Shout out kapihan sa mayon. Salamat sa sticker wall nga inyong ipaangay. Napuno gyud sa mga sticker sa mga riders, sa mga vloggers and photographers. Thank you sa tanan nga i-support sa amo ang Tagpino Spotted. Kita kits mga idol, kita kits buhon. Ride safe mo tanan. God bless. Shoutout na ko ang mga kaubang admin diya sa Tagpino Spotted. Ride safe mo tanan mga boss, mga master. More bonding and more memories. Kita kids po mga master. Kita kids po usab.